What? Okay na. Kaya ikaw na kay Maka dyan. Na kay sipaw. Ang tulo, ikilahan pa gani yung Asa mo? kumatag dito sa sud. Ikay pagbugal. Patay. Hindi ka na magbugal-bugal. Ano ba? Ay, sipaw na. May mo ba? Nagaling ko? Pahawa na? Ay, kadi. Kung sa may tuyo niyo. Ano ba ka? Sorte na. Nagaling ko. Taraw. I really have to go. Ah, kung andong ba? Kung dili ka pa mo sorte, isira ko na ni. Kung andong ba? Mutira ka ba tiguang? Ay, mo ka. O pagani. Sabay ko ni. Wako manguha dito. Siya ko ni. Wako manguha dito, Pao. Ay, tiga, naunan mo ka. Tagaan mo ko. Hatag na? Oo. Wala ko ngayo dito. Kuha ko tol. Ako di mo ko. Ina. Masamahin tao. Apil na na. Tagpila man na. Gigit tol, gihato rin. Hindi mo ako ipatol. Masamahin tao, Pao. Sa usa na? Tagar mo gina. Baligya lagi ni. Gihato ka persila ni. Pabayron tayo naguman. Ko persila ni. Basta kami di may mayad. Pero pagko sa hatag, di ko. Pila man eh. Ug ko na ka dito ha. Alay usa lagi gihatag sa mi. Hindi, gitagan ko. Kami mga tao. Kung Ako, mabus ka ako. malayo ko. Malakaw Jirax. Yun ba na kayo pre? Nay, si Oji ko no kay sumangil siya dito. Sumangil siya ato Kung dili dito ka pa- kay kung dili kada ka pa siya mo sulti, supaw. Pao, kay John, Isira Pao. ko na ni. Og titira sa dito. Ulid ay ni oy. Kaya man ni. Nasi mo lang. Asa ni? Pao, kay John, Pao. O tango. Eh pre. Sige, pre. Kuha sa. Alag Ko persila ni. Ya, ko init-init pa. Ko persila ni. Kaya kuha na dubli naman. Kung dili ka pa mo sorte, kung dili ka pa mo sorte, isira ko na ni. Gara. Kala ka sipaw. Ha? Kau gerle. Oh. Bala mo? Wala ka. Oh. Diyan sa studio. Recording ko. Saan lang? Kaya kay Maya, saan lang? Gamay lang good ka nang pang-shopping lang ba? Shopping. Pa ba? Angat na lang. Gumay sa gagawin yung porma. May lang. Shopping o Gumay porma. sugal? Kinang. Ha? Binom, Ay, binom. wa na ko ang bisyo hadong oy. Saging. Ko to Ay, dai. angat. Kinang. Ano ni? Tagi ko sa iyong number eh. Wala yung problema. Ikaw pa. Nayara yung number ah. Dito na yata. Kau na ka? Nanawag na ko. Ikaw din, Chris? Going down, Joy. Diin mo kag number na Kau ko. talaga. Ngayon Kuya, ni tag. Dudo. Ah, Wako mo sa mo piso. wa man. Di ba ko busy? Unya, okay rin mo kung mag-stress-stress ito. Ay, okay na, uy. Mas may istoryahan na to, gubat? Sa may mo rin! Dimsum yan! Saging! Gaati ka ba? Ate, Kabaw sa gara!